Human sa sadya nga pagsugat sa mga sugbuanon sa bag-ong tuig, ubay-ubay usab nga mga basura ang nagpasad sa kadalanan. Mao nga ang mga street cleaners pinaspasay ang gihimog pangbanglimpyo. Si Nico Sereno sa report. Aligri ang pagsugat sa bag-ong tuig sa mga sugbuanon kagabi. Sa mga kadalanan, daghan ang nagpabuto ug nagsaba-saba aron matud pa pangdani sa swerte alang sa 2019. Apan sa kasadya sa kadalanan, wasab kalikayi nga magbilin og daghan nga mga basura. Gikan kaganihang kadlawon, ubay-ubay nga mga basura ang nagpasad sa dan. Gikan sa putos sa mga fireworks o firecrackers, ngadto sa mga basura sa mga pagkaon ug uban pa. Mao nga pinaspasay ang trabaho sa mga street sweepers. Ang Metro Aid nga si Ginang Agnes, kansang jurisdiksyon ang padulhog nga kalsada gikan sa Barangay Busay, sayo pa kaayo misugod na sa pagpanglimpyo. Gitabangan pa siya sa iyang bana aron mapadali ang trabaho. Tulumi diri sa una niya, ako lang gidatanan ba. Yang gitabangan po sa kumpares kay layo kay gikan man ko Busay. Nya pa sila karon ako lang gitabangan kay sa una man ko sir perti mo ko daghana basura kanang Disembre. Karon daghang kay basura. Pero dili sama atong sa una pabuto perti gyud daghana. Lahi ra sa Pasko, ang Pasko gamay ra. Okay. Mas daghang trabaho. Pero dili jud pareho sa kaniadto nga daghan kaayo. Pero ubay-ubay yun kay dugay ko na una. Hangtod sa pagkutlo ning balita, padayon pa nga gi-assess sa Department of Public Services kun DPS ang gidaghanon sa mga basura nga ilang nakolekta. Mato ni John Paul Helasque sa DPS, daw mas mi-increase ang basura nga nahipos karon. Ang pagpanglimpyo sa mga street cleaners sa yusab nga gisugdan aron mas mapadali ang trabaho. Alas 2 kaganihang kadlawon hangtod alas 11 kaganihang buntag sa may Carbon Market. Samtang mga alas 5 sa buntag hangtod alas 9 kaganiha sa kadalanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.